Ayan, D3. Lorek. Lorek, Lorek. D3 mana? Saya ayan, D3 soy. Ah, Rank mana? Dili may mabong mas. Dili may mabong mas oy. Ito na pusil-pusil no. Rek. Lorek. ah. Direk. Rek. Inay lagi mic mo. Inay ako mic. Oh, inay. Tara. Ah, hana. Balik kayo yung nagplatinum mo ay. Kaya mo naman sino. Dili mo ha. Rek. Ah, Dili mo ha. ayan sa. Ano platinum may mo gamit karong account? Ayan ay. Balik ka na. Pagamit na ako kinit. Ay, wala naman ito i-open tayo mong Grandmaster. Ah, nag-remaster ako. Gidulaan mo ito ganina. Ha? Gidulaan ako ganina. Wala no? Wala nag-cheater sa fire tayo mag-squad ay. Ligay kayo. Pang solo ay naggo kay Con. Naggo kay Grant. Ay, naggo kayo Grantag ba? Rek, Help. Asa to soy? Uy, pinsweet ko. ikaw, kumasa ta. Ah, dra. Tuloy to, tuloy. Dra, tuloy to. Tara. Sige, dito ta sa rin. Tuloy. Dito sa Lasa. Hello, ay Lasa. Saan mo na eh? Tara. Rek, Ah, i-guards na mo may gari. ha? I-guards na mo may. Ah. So, pustahan natin yan. Kalaban Dre Rek ay. Gay kalaban. Advance condolence. Ito gano'ng karakter. Ayaw pang mamatay. Huwag mo na rush. Laban. Balik. Ito po siya. Balik. Ako na. Ako na yan. Ay, damot. Damot na po. Shit ko. Ay, ako na ng shotgun. Ay. Ika, buwa. Sir, animal. Uy, gago na ako. Bakla, di pa dito bakla o ba? Antay mo Dre Rek, kay kalaban Rek. Nandun pa bakla o. Pa dito bakla. Bakla. Vamos a ver.
Yes. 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 Lawa eh. Tatlong tulong. Dali mo bakla. Bakal. Uy, kita plato. Kita plato. Badat at plastic. Hindi na bakla. Nagawa mo. Ang nanisip si bakla. Tirarek. Hello, oy. Nag-cheater. Umabot ka, na nag-cheater. Laban. Ikaw, Yusuf po. Okay. Ito. Huwag mo. Side track. Mag-drive ko. Mag-drive. Tara, drive. Tara. Outside ka rin. Sa bawah atau Nalutan lang si Rick. Kalaban, kalaban. Korek. Suratan ako niya ay. Rick, sa Taquarik. Oh, grabe. Rick, ikaw sa Rick. Ikaw midkit, Rick. Ha? Midkit. Ano ako midkit, Rick?
Asa ta? Sa mga tadaan. Ako, mas bilog. Kami na kita. Ista kotse. May green dra. Ayan.